tungod sa pagpaningkamot ni PD Lorenzo Batuan nahimo namugna nga maka-provide ta og balay para sa mga nagkinahanglan. Kami ni Governor Arispod, personal nga advokasya ni namo nga gusto mi maka-share sa ginagmay man lang no makahupay ta sa mga giatubang nga problema. Ug moingon gyud ko nga kanang pasensya kay dili gyud nato no kaya tanan mao man gani nga gapatabang gyud ta sa mga kapulisan to identify sa pinakaluoy, pinakatabangonon. Kaning programaha na inspired lang punta na mo share sa atong blessings kay dili tanang higayon na mas maayo na kita mo'y muhatag kaysa kita'y hatagan. So laktod ba istorya no? Magpasalamat po ta ni Gay Mabanag kay siya gyud ang nagpadaan ako sa mga pictures sa mga balay sa Binunido. Tuod man dili mahatag ang tanan pero ang kapulisan si PD o si Nuez akong gi-forward nila sila mo'y mipili ug approve kung unsay angay na tabangan. Dako jud ko kay pasalamat sir kay si Papa usa siya nga nakabenepisyo nilang goob. Dili pod baya lalim nga ani nga kantidad ako lang nga grasya nga naabot na mo sa tibok na mong pamilya nga kadayon puntang pagtapang nila sa mga tao nga nanginahanglan kay siya ra ba yang usa. O, mao na karon mga kaigsunan, magpadayon ta, magtinabangay kaning among gibuhat karon sa pagtukod og balay. Mao ni ang buhing saksi na kung naay magtinabangay, sigurado nagibunga sa atong panagiusa. So again, congratulations og sa kanunay Abante Bohol.